Tinago ni mo ni karon sultihan ta mo kining tinago aron mahibaw-an jud nato. Usa ni ka warning kay kung tagaan na tag freedom nga di libre na ta kay mo nang gingon sa Ginoo gilukat na tag usab. Mo na ni nga din atong buhaton waadni na ta sa simbahan nga adunay kalipay, adunay pagsaya kay ngano man ang simbahan mo man din atong kaluwasan kay mao ni ang provision sa Ginoo. Mo ni ang mga tanan manago diri kay ang Ginoo mo na atong refuge, ang iyang pavilions matud pa niya in time of trouble tagutan niya kung kita nakasulod ug nakatultol ug nagidawat nato mo na higutan nato ang kingdom sa Ginoo. Nga din ang kingdom sa Ginoo mo niya nga ato ning unahon diri nga ang langit dili lang kay usa ka butang nga din wato tag langit aron maluwas sa tinuod lang. Doon ay gingon ni Jesus Christ, mismo si Jesus Christ, nga kanang langit, doon na day atong buhaton. Kay dito sa langit, una ay pagabuhaton sa Ginoo. Kung di nato ito mabuhat ang gisugo sa Ginoo, bisa pagmayong kamo ato kag langit, wala kay labot kay ngano man, doon na may gisulti about sa langit. Ato ning unahon ang iyang gingon din sa Revelation. Mabito na nga ang Ginoo. Ingon pa sa Numbers, chapter 12, verse 6. Magpadayag ang Ginoo sa damgo o sa mga vision. Muna, mga propeta, gistoryahan sa Ginoo through vision. Parehana ni Daniel, no? Vision ang iyaha. Kunya, si John the Beloved dito sa Revelation, vision gyapon iyaha. Vision and dreams, giribil sa ilaha. Kunya, kani sa ato ang mga pastor, wala ni giwali ang naitabukan, Daniel. O kang sa Revelation, although daghay nag-study ana pero wala na nila nasabtan. Although gipahibaw na nila, gibuhat na nila libro. Una sultihan ta mo kung sibot pasabot sa Ginoo na. Sa Revelation chapter 19 mao kani ang about nga din nganong wato tag langit. Di ta katog langit kung dili ni nato mabuhat. Remember ato gini hinumduman ning gisulat din ni John the Beloved nga di nakita niya dito sa langit gipakita sa mga manulunda may tungod sa mahitabo sa kalibutan. Revelation chapter 19 magsugod to sa 1. Mo ni ako ni bawang nga din mo dito gingon ni Jesus Christ mystery ni. Matod pa sa verse 1. And after these things I heard a great voice of much people in heaven saying, Hallelujah! Salvation and glory and honor and power unto the Lord our God. Mao ni ang nakita ni John the Beloved mga tao dito, daghan much people, tingog sa much people voice in heaven nga nagsinggit hallelujah. Nga din ang salvation, glory, honor and power unto the Lord nga din ang Ginoo ilang gisimba. Mo ni nakita ni John the Beloved. Verse 2. For true and righteous are these judgments, for he hath judged the great world, which did corrupt the earth with her fornication, and hath avenged the blood of his servant at her hand. Matod pa niya, kay mao kani ang tinuod og matarong nga hukom sa Ginoo, nga matod pa niya iyang gihukman ang mga tao di sa kalibutan nga di nagbuhat og mga corruption og fornication. Kaning fornication sa tinuod lang spiritual ni dili abot kanang buhat sa babae. Kanang nagfornicate. Ang Christian, ang mga balaan, nakig-fornicate, kanang imbis na anay gitawag og partner, nangita pag yung partner mo na fornication, mo po na kita, ang atong partner, ang Ginoo kay gitawag tag Christian, pero nag-fornicate mata sa kalibutan. Mo ni buot pasabot, kung imo yun ning sabton, hindi yun yung sabton, ko ingnon lang ana kung di mo mabasahan tanan. Mo ni meaning sa fornication nga diin nga kita nanapaw pagyud dito sa kalibutan. Dagay mga Kristohanon nga di kalibutanon mao bitaw nang dili ta pwede tawgon mo Christian kay kanang Christian di sa Bible carnal na. Kita dapat dawaton ta og balaan kay ngano man gibalaan mo ta sa Ginoo. Ang problema lang nga ang atong pagkabalaan usahay madaotan. Mao bitaw nagingon ang balaan. Sultihan daw na ingon sa Revelation still, who is holy is still, who is righteous is still. Muna magpadayon yun mo, ayaw yun ninyo palungan na ang inyong pagkabalaan. Munang giingon ni Apostol Pablo, grieve not the spirit.
Ayaw ninyo palukura ang espiritu kung gibati ninyo pagkabalaan, ninyo pagkaunya, wala na ibalaan. Muabot ang panahon, mangluod na siya, na din, musulod ka simbahan, kinangay ko pasaylo, balaan ka, niya paggawas na po dito, magdaotan na po ka muna. Ang pugid kanunay nga din, hindi ka biyaan sa Ginoo. Munang ang prayer ni David sa 50, chapter 50, ngon pa niya, o 51 ba na, create in me a clean heart. Ang pugid, buhatag kasi nga limpyo Ginoo kay daghan na may pagsulay diri. Mabita na magkamputa. Ingon pa niya dinhi, and avenge the blood of his servant at her hands. Unya, ang kalibutan iyang hukman, matod pa, na din kini ang tinuod ug matarong nga ang Ginoo maghukom dili sa kalibutan katong mga gitawag og korap. Kanagang korap ba kanang gigamit ang pulong sa Ginoo aron makakwarta? Mga Kristohanon, sa tinuod ako kaagi magikuana, mangontrata ko og balay nya pastor ko, nya Christian ko. Sa tinuod lang atikon nako ng akong gikontrata. Akong patasan ang mga presyo o patasan ako mga materialis kung ako may papaliton, muna nga aron makaginansya ko. Muna Christian nga mga korap ba, lumawitaw ng ningon ng Ginoo unang panahon sila ha, ayaw mo pagdawat o bribery, anong mga suhol ba nga lisod man na kay siyempre ang atong unang-una sa kalibutan gusto magyuta masinso, ibaliwala na nato masugo sa Ginoo. Although nga kita labi na nga kita mga Gentiles baliwalaon yun na mga Hudiyo manggani gibaliwala lang nila, mao na nga sila nahimong korap. Mao ni ang gingon sa Ginoo nga iyang panimaslan katong mga nag-ula sa dugo sa mga servant sa iyang kamot. Katong mga tao nga mga korap, manimalos ang ginawa na. Ingon pa niya din sa chapter 3, verse 3. And again, they said, Hallelujah, and her smoke rose up forever and ever. Matod pa niya din og siya usab nag-ingon, kanang nagsinggit, Hallelujah, ang aso ni Kuyanak ba, nga din walay katapusan, ang buot pasabot din katong pagdaig sa mga tao nakita ni John di bilad dito sa langit. Wan yun, natibok yung kalibutan, murag kung nakita ba kung atong sabton, nahimo ng kingdom of God ning kalibutan. Kaya nga naman, ang smoke ba, makita nimo na kung sa layo na isunog, may bawaan nimo ng bumbiro nga na isunog dito, di ka kakita sa kalayo, pero ang aso, may bawaan nimo. Ingunan ang buot pasabot, yung aso, makita nimo ang gitawag ng himaya nga nagsinggit, hallelujah. Sa verse 4, and the 20 elders and the 4 beasts fell down and worship God that sit on the throne, saying, Amen, hallelujah. Mo na yung gingon din ang upat ka 20 elders, ha? 4 and 20 elders, upat ka, 20 ka, mga tiguang ug ang mga mananap na nagsimba tanan kay ngano man nigawas naman ang Ginoo, naghari naman diri sa kalibutan. Mo na nga kung bisag kinsa kang hari diri makasimbag yung kaini. Amo ning nakita ni John di bilad sa iyang vision or dreams. Namatod pa ang trono nga diin nagsinggit ang mga tao, Amen and Hallelujah. Mao ra gyud natuwa ko anon dito. Pag once gani mo tingog ang Ginoo, Amen and Hallelujah, lagyan ang ato ang ma-mention dito. Ang maura mo pinagisulat dito sa Bible. Sa verse 5, and a voice came out to the throne, saying, Praise our God, all ye his servants, and ye that fear him, both small and great. Matad pa niya dito sa verse 5, ha? Og ang tingog nga nigawas dito sa trono nga nag-ingon, Daigan ninyo ang Ginoo, kamong tanan mga alagad sa Ginoo, og ang tanan nga hadlok kaniya, gagmay og dagko. Katong mga nahadlok, kamong nahadlok ba mo sa Ginoo? Sa tinuod lang ako nahadlok gyud ko sa Ginoo. Ang atong gikahadlokan dili ni mga daotang tao dili ning COVID-19. Akong gikadlokan ang Ginoo nga dili mo panalipod nako kung dunay mga problema. Mo nang magilak ko usahay. Ako kasabot na makaingon dukulod kanong mahadlok man kog tao. Para atong pandemic gani. Usay ang tao mahadlok kanang mga butang kay ngano ang buhi man gud siya sa tubangan sa Ginoo. E basig tukpon siya mo nang nganong mahadlok ta. Ako, di ko mawala akong kadlok, pero sa ipadayag sa Ginoo nako. Para itong panahon nga din, kanunay ko, atura isang simana ko nakasabot, nganong di ko mahadlok.
Although mahadlok ko sa Ginoo, kanang mahadlok ta sa tao, for example, no, dili ra ba pwede mamisita ta sa mga balay-balay, di ba? Kay base ka nang mubisita ka, o niya, ikaw magdala, badungon ka, o niya, labi na kung na magbisita ni mo. Mo itong naikaingon ko sa Ginoo, nga ano man Ginoo mahadlok man na mubisita sa mo. Ako pag umangko ni bisita, wag ko kabaw gikan sa panabo, glory to God nga naman, gipasabot sa Ginoo, nga mahadlok man kaniya. Nga din, ikaw naa sa Ginoo, mo itong nasabtan ako, ang akong gikadlukan, kung ang Ginoo, di gani mo tubag sa kuha, mo nang mahadlok ko, pero kay nagatubag man ang Ginoo nako, mo nang di ko mahadlok. Mo bitaw na akong gikadlukan, kung dili, ang Ginoo mo tubag na ito, magapanalipod. Mo bitaw na, karon Domingo, ang Ginoo nagauban na ito, inigpagkalunis hangtod sa Huwebes, mo nang gingon, pangayuan na ang Ginoo. Pangayong tabang sa Ginoo, mo nang gingon, sulod sa kwarto, pagampo mo, aron ligunon mo sa Ginoo, panalipdan mo sa Ginoo, labi na kung isulod mo sa balay sa Ginoo, kay mahinumduman niya. Ang usa ka mahinumduman niya, katulang nag-offer og sacrifice offering. Kunyara ta mag-isgot ana, ako nagtuo ko nga wa pa na ma-fix, wala pa ninyo nag-fix, wala pa mo na convince ngano man kay nakita na ko diha o duha lang ka gitawag og nag-offer offering of peace. Siguro siya ray gitubag sa Ginoo, siya ray nadlog sa Ginoo, siya ray nituo sa Ginoo, ug siya ray ni honor sa Ginoo, which is kana sikreto gyud na nga ang atong bulaton is sacrifice. Isgutan nato ng offering of sacrifice ha. Gawas ng tithes, kung dili ka ng mga offering, bisag gamay ang Ginoo naglantaw sa mga tao nga adunay kasing-kasing offer. Para itong tiguang nga di, nag-offer siya sa Ginoo, isa lang kasintabo, gisaway siya mga parasyo, mga eskriba, ningon siya nga Ginoo, tanawa ra ginayang gi-offer gamay. Kung sa'y gingon sa Ginoo ni Jesus Christ, mas maayo pang gamay sa diya nga muhatag siya adunay kalipay. Kay kontra lang dako nga muhatag way kalipay. O bitaw na nga ang paghatag dili na mahitungod sa hatag, mahitungod na sa imong kasing-kasing nga imo banang gituman, magamay man nagbadako, pero ang saad sa Ginoo mas bulahan to nagahatag kay siya nagadawat. Panalanginan ka sa Ginoo, labi na iya paggingon na way limit ang gingon sa Ginoo, kung imo nang daghanon tabang sa Ginoo nimo. Pero kung kutob lang sa imong makaya, aslo nga diin nga Ginoo mao ra na makaya, nga din, ipasalamat na ko nimo, mabitaw na ang kanang mga pag-offer nimo, pasalamat na, kay doon naman do'y mga ordinansa sa pagpasalamat. Mauna ang ato ang pagsimba, pagdahig sa Ginoo, mahuman ra na pohon. Pagkahuman na, ang Ginoo na magagiyan nato. Mabitaw na nga ato ni hisgutan karon ingat pa niya din kay mga buhat man guna sa righteousness ng offering. Ingon pa sa verse 6, and I heard, as it were the voice of a great multitudes, and as the voice of many waters, and as the voice of mighty thunderings, saying, Hallelujah, for the Lord God omnipotent reigneth. Tanawa. Nakita ni John di bilabog na dunggan niya mga tingog sa kadaghanan, mga tingog sa mga urag tubig ba. Matad pa niya mga tingog sa mga sama sa mga kusog nga mga kilat. Ug nag-ingon ang tingog, hallelujah, kanang singgit kayo, kanang mukalit lang mo papak diya ba, kanang singgit yun, bro, tinuod ba yun yung pinakpakan? Muna nga ayaw sa mo pagpakpak karon samtang dili pa na tinuod, yung kasing-kasing, wak ka ni convince, wak pa matay kadaugan. Pag once gani nga, ihatag na gani ning time nga freedom na ta, diya na, pangayuo na sa Ginoo, kung tinuod ba yun na imong pakpak diya, ka ng pag-awit. O bitaw na nga, pasalamatan akong Ginoo nga di ta pwede maggamit og instrumento karon kay serious man. O bitaw na kung maggamit ta og mga instrument, ang pangutana diha kanang mogamit sa instrument forte ba na sa Ginoo, mablasphemous lang gyapon ang Ginoo. O bitaw na kung naay gusto mo gamit og instrumento kanang willing gyud siya sa Ginoo, kay kini atong bulaton dili ni ingon nga tao lang, dili ni relihiyon, dili ni sugo sa gobyerno, dili ni atuang nga panunod sa atong mga ginikanan kundi mao kani ang pag-ila sa Ginoo nato, nga ang Ginoo mao na ang tag-iya sa tuwa, nga ang Ginoo mo'y nagbuhat sa kalibutan sa tinuod lang. Mo bitaw na nga dili ta pwede kung okay man lang kung if God ako na ngayon magpudtao nga doon na siya talent nga maayo man pud nigud ang instrumento, di ba? Pero ang Ginoo naglantaw sa instrument. Kay gibadlong na nadaan ni Isaiah, giingnan ni Isaiah mag-usa man ang mga string, mga tambourines nga di nga ang atong paghalad dili day
gikahimutan sa Ginoo. Kanang abomination ba nga diin ang maggamit lang sa mga instrumento wala day faithfulness sa Ginoo. Unya nahuman atong programa diri nya nagtuta acceptable to nya moabot yang problema maproblema lang gyapon ta kay ngano man wa nato makita mo bitaw nang ato ning i-fix na pangalagad sa Ginoo. Wa pa man nahitabo ng fixing sa ato ang gitawag kanang gitawag na sa Ginoo nga tapuson niya ang iyong buluhaton aron magpasugo na po siya og gamay buluhaton nga di aron ang Ginoo mobalik nagkatag church. Mao ni yang nakita diri ha, mga tingog sa many waters o mga mighty thunderings kanang murag kidlat ba ang iyang nakita dito nagsinggit hallelujah. Ngano man ang Ginoo nga Dios nga mao kanang omnipotent reigneth naghari mo nang gingon sa atong awit our God reigns. Waabot na nga mukanta na kita nga our God reigns nga din kung kita makasulod na sa kingdom sa Ginoo. Nga ang meaning sa omnipotent, all powerful, no? Kanang makagagahong gid kanang ang iya na yung pagbuot ang gahom. Mo bitan ako sa tinuod lang karon lang Domingo na ako gina ko ginuron ipakita nga din ikaw gamanan karong adlaw kay mao man gud imong gibuhat na adlaw. Anong mahadlok man mi kung gibadlong man ang adlaw tanawa ang giingon sa gobyerno nga di napulo lang makasimba. Anong mahadlok man ta kung manimbat na gamhanan ang Ginoo kay sa gobyerno siya may nagbuhat ana gituyo na nahimong presidente nato si Duterte tungod kay ngano man dunay pamaagi niya nga kita pahinumduman sa Ginoo nga di pinaagi sa iyang pagbadlong o di nahinumdum ta sa Ginoo. Ang mga tao sa tibok kalibutan nakailan nag Dios. Pasalamat ta kay migamay ang ato ang mga gitawag cases diri although nagpadaghan ang cases nga din mga kuan sila pero nagkakusupon ang mga gitawag ug kanang nangaayo kaysa nangamatay. Murag nag-ana ba uldo nitubo man dili kay paspas daw nangamatay kay naminaw man pugwa na kay ngano man wa man koy laing prayer kay kana ra mo gid akong gingon Lord kanus amo gid nimo i-declare bisag sa Pilipinas lang nga din kay ang mga Pilipino manggod mga Christians. Unya kining Pilipinas gibisitahan gyud ni sa mga Hudiyo, gibilin sa Ginoo sa mga tao sa mga Hudiyo ang kalinaw diri nga atong mailad si Jesus Christ nga mao na ang iyang gipadayag karon atong isgutan karon. Mao ni yang nakita marang sa verse 7 ingon pa niya din ha, let us be glad and rejoice and give honor to him for the marriage of the Lamb is come and his wife hath made herself ready. Ang nakita niya dyan, di ba, dili lang masaba nga sama sa water, sama sa kidlat o sa dalugdog, thundering, dili lang sa makusog ng mga tingog, kundili nakita manggod nila ang kalipay dito sa langit. Ingon niya dyan, di bilab, nga din kay ang kasal di ay dito sa langit, sa Kordero. Matod pa niya, din glad and rejoice and give honor to him for the marriage of the Lamb is come. Mo ni yung nakita ni John di Balab. Wa pa nila itabo diri nato ha. Mo bitaw ning gireveal mo na ang revelation last na ning book kay ipahibaw gyud ni sa tuwa nga nganong moadto tag langit. Og kinsa katong nakadtog langit. Og katong moadtog langit tungod kay duna day kasal dito. Kasal dili giluwas ang mga tao aron adto dito kundili kaslon detong mga tao dito. Mo na yang gingon dito niya. The Lamb is come, the marriage of the Lamb is come, and his wife hath made herself ready. O ang iyang asawa, giandam niya nga, ang ayan na gyud. Giridi na niya ba nga pangasawa ni Jesus Christ. Sa tinuod lang ang Bible nagsulti, wata nang alaga diri kay kita aron maluwas. Sa tinuod lang si Jesus Christ, ni ani din aron minyo anta. Abalo na mo minyo, spiritually niya, although kita laki, niya Jesus Christ laki, ang buot pasabot niya spiritually, dito manggod sa langit, wala na ibana, way asawa. O bita itong gisulti ni Jesus Christ, pangutano sa mga parisyo, mga iskriba, nga matod pa niya, adunay sa kababae daw, gisulayan si Jesus Christ pagpangutana. Niingon siya, adunay sa kababae nga naminyo og 5 kabana. Matod pa ni katong mga parasiyo, magtutudlo unsa may imong ikasulti kinsa may yang tinuod bana inigamot sa langit sadya nga ang una niyang asawa namatay, ikaduha niyang asawa namatay, ikatulo niyang asawa hangtod ikalima. Ningon sa kinsa may yang bana ngadto sa langit usay tubag ni Jesus Christ. Matod pa niya inyo lang kung gitistingan.
dito sa langit wala nay. Matod pa niya pagkaminyo kundili ang but niyang pasabot. Kitang tanan mahimo ng manulunda. Ang manulunda nga ang meaning sa spiritual makikuban ba? Ang meaning sa marriage, isgotara ng meaning na to sa marriage ha. Nga matod pa niya dinhi nahitabo na nga giridi na daw. Nga mao bitaw na inungdan nga kita magridi punta aron kita mao'y makita dito sa langit nga gitawag og wife